So guys, may adlaw no. Jimbo sa Umaninday. Karong adlaw mag-deliver ta og mga manok sa sugod sa Leyte para sa atong client. Nag-order siya og upat ka Rhode Island Red o upat ka Blue Gem. So kanay atong Blue Gem is ang mga filial ni siya sa atong mga dominant blue. O nag-order siya og upat pero wala available nga week old nga dominant blue or Blue Gem. So ang atong ibuhat ni compensate ta sa number of head count sa Rhode Island Red. Imbes nga upat ato lang gilima, unya tulo ka buok bali mahulog nga trio nga Blue Gem. Nata karon sa Anhawan, Southern Leyte, padung ta karon sa Sugod, Southern Leyte. Duha ka oras ride. Approximately 10 hours later.